Kining dahuna guys, kuha ni guys. Gamit kini. Herbal. Herbal ni sa kawan lubot. Unhan. Unhan gani. Malunggay, ito guys, malunggay. Kay gamito na ni kamot giri ilo mo ni unhan. Ito man malunggay. Ini guys, kuha ni. Lagnog ni siya, tambal ni sa kawan. Mga katul-katul ba, bun ana. Next pre, unsay mga produkto na to dia? Unsay nga ni pre? Elefante daw ni. Unsay mo tambalan na ni pre? Unsay ka kuan ni man ni? Tambal ni siya sa kuan. Kurikong. Sila na to dia, unsay mga kuan na to dia. Okay. Nanaw atong mga kuan ba, viewers ba? Great. Tong dito pre, atong mga tanom dito pre. May nag-great oh, great oh. Tong tanom dito pre, tanom na to dito. Ano yan? Ano naman yan? Sana pre? Ano yan? Cover crop. Cover crop. Unsay mo tambalan na pre? Ang tambalan sa katol. Katol sa Ano sa? Di na siya tambal. Pakatol ni siya. Katol. dito pre, unahan itong tanom dito pre. Unsa may itong buwan dia? Kani. Unsa may itong ikalagad sa atong mga mamalitay da. Unta man tol? Banaba. Banaba. Unsa Banaba? tambal na pre? Para Tambal sa ni man sa siya. UTI. UTI. Unsa meaning ng UTI pre? Mibig. Tapos iniwan. Tapos niwan. Big. Brayta gini mo pre. Adre pre, unsa may itong buwan dia? Mga tanom mo itong mga Product ani. Wala naman tayo line product. Kana pre? Unsa sa ganyan pre? Pray, ano yan? Pray. Okay pre, pakan hantik pre da. Unsa na pray? Sa mga product pre. Kana pre, kining green leaves ni siya. Green flame, pray. Morning green siya kay leaves man siya. Next product. Next. Yan pre, dagko indahon pre. Ito na. Alom na pre, unsay mo tambala na. Kana pa na. Ako kay tabang pre kay ang mga langgam man ang mga kaon. Kami na pray. Siya pray. Hey, palit na mo sa mong dahon. Unsa mas Wait a minute. Who are you? Dali ba, palit sa mong produkto ba? Tambal sa ulcer. number on siya? Bola lang yan.